Magmaya kita, kayang adlaw sa Ginoo, aniya na. Maglipay, taliwala sa pagsulay. Langit ng panalangin, karong adlawa ang kuna, mainitong panimbaya, ani ana. Manang kangit-ngit nagatabon sa walay siguro nga kagabrion. Ang Diyos na nugtuk og naghandong, nga sa kasing-kasing mo siya pasudlo. Sa usag-usag, Paningaya sa imong pagmata, ang biglisyo sa kauntagon, unang timbaya kanimo igsuon. ang timbaya sa yun nga himuon. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Good morning. Murag ako ra isa karon, wala si Daryl. Yeah, Ako ra nag-iis lang lalaki ikaw. nag-iisip. Walay musupak nako. Naman may. Actually, mga kapaglaom, at usang pasaylo si Daryl kay wala sa siya karon tungod kay aduna siya importante nga appointment nga iya pong Yes. yaton pampamilya. Yes. Pamilya, Yes, pang kay sports pa. well, Okay. atong mga greetings ato yung ipadangat karon mga kapaglaom. Yes. Adunay number nga bag-o amo na siyang gidalit kaninyo. Again, our number bag-o na siya. Kana naka-flash atong screen, atong i-flash later on. Bago atong number diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. So please keep on using that number para sa inyong mga greetings. Yes, og this next week, sa to ato activities atong next week nga ato yung giabangan. Okay. Okay. Later, na Yes. atay mga important announcement Yes. regarding sa atong summer youth camp. Yes, at for the meantime, atong binababatiin natin ang ating mga kaibigan dyan sa Central Luzon, dyan sa Quezon City, Cavite, Pampanga, at sa ibang lugar na maabot sa ato ang signal, Yes. no? Good morning. Sa other part of Luzon, good morning and happy Sabbath. Diha sa inyo ang tanan.
Okay, Wing. Pila Yes. na, Wing. Og sa atong mga kapaglaom dinhi sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Iligan, Hingoog, Camiguin, part of Bukidnon, dito sa Osamis, Dipolog, Hingoog. Maraming salamat sa pagtanaw sa panimbaya sa Kabuntagon. Gikuha na ko ang lain nga Tagalog ha. Uy, problema. Davao Region, good morning kaninyong tanan. Cotabato City, General Santos City, Surigao, Butuan, good morning kaninyo dihang tanan. Nalipay kayo mi nga makikuban kaninyo ni ining adlaw nga Sabado sa pagdaig sa atong Ginoo. Og talking about pagdaig mga kahigalaan, mga kapaglaom, ania na ang atong una nga Faith Beats. Ang atong Summer Youth Camp, 25th Summer Youth Camp of the Seventh-day Adventist Church sa North Central Mindanao Conference. Preparado na ang atong campsite. Yes. It is located at the Pasel Road, Kauswagan, Cagayan de Oro City. Gipangunahan ni siya sa atong EWI Director, Pastor Porfirio Lagunday Jr. ug ingon man kauban sa atong presidente sa youth, si Sir Awing Indino. Ready na? So, andam na unta ang atong mga campers alang ugma sa atong opening night o Yes. sa atong arrival day. Wow, very exciting kayong event next week. And of course, makapaglaom sa international po nga balita, no? After the Syrian civil war has started, thousands of refugees had poured across the border. O isa na ni si Fatima. Si Fatima, kauban sa iyang pamilya, fled away from Syria after her husband and her father were beheaded. O she was in desperate search of shelter and peace, and good enough, natabangan siya kauban sa iyang pamilya. Thousands of volunteers from different organizations, congregation came to help and share the love of God. Usa na ni ang Address Hungarian branch. Sila ang, even though nga nag-stop na ang flooding of refugees, no, makanunayon na ilang pagtabang ditong dapita. And they can be considered God's hand in reaching to the people who are in need. Though those who are oppressed, depressed people nga victim ani nga war. Congratulations congrats sa kayo. ADRA Hungary. Yes, Right. Hungary. Very good kay ila ang activities dito, ila ang pagtabang. Yes. Atong mga panghinuklod karong kabuntagon regarding ni siya sa atong panahon karon. Okay, it's not a man's working hours that is important. It is how he spends his leisure time by Marilyn Robinson. Nindot kayo, Nindot no? kayo. Unsa Muna gid kaning later ato ning matok di ay ang about sa leisure. Leisure. Yes. Ganun Later. dili man daw importante ang working hours. Important siguro, pero mas importante siguro ang leisure time. Siguro. Kay kana magong leisure time po na for ourselves. And time po nga kana daw to time to relax ug makatabang na sa tong health. Ma-recharge ka ba? And at time sa imong trabaho sa tedo makahatag po ng new ideas sa mag new thoughts para makatabang sa imong mahimo kag productive sa imong work. Pwede ka ma-burn out. Nga permi ka na lang work, permi lang work. Delikado mo po na kayo. Musulod niyang sakit. Delikado na kadiya. Kinalan, importante ginang leisure, no? Nagyo yung mga panahon ba nga? Si Pastor Lagunday ron, leisure. Ika problema kita si Pastor Lagunday. Ikaw wala lang ka problema ya. Ikaduha ron ikaduha. Wing. Yes. Og mga kapaglaom talking og leisure. Salamat kayo sa paghatag niyo leisure time dinhi sa panimbaya sa Kabuntagon. Nalipay gyud migdako. Labi na sa pag-share ninyo sa Facebook sa atong mga videos og among ikinisingkasi nga pagpasalamat sa inyong paghatag og time namo dinhi. Kung wala gyud mo mga kapaglaom, wala gyud mi dinhi sa panimbaya sa Kabuntagon. Taud-taud atong makakauban sa rana sa Kabuntagon ang Bulwa Church Choir. Bullying-free society ba ang imong gihandom nga mapuy-an nimo kauban sa imong mga anak? Later on, atong makauban ang Move This World Incorporated Philippines alang sa Helping Hands. Yes, mga kabaglaom, unsa ba imong ginahimo sa imo ang bakante nga panahon? Nahimo bang productive ang imong oras? Or naabay sayop nga pamaagi sa leisure or entertainment? Makiguban nato unya si Pastor Adriano Kalakapag as we tackle about tricks on leisure and entertainment. But for the meantime, atong paminawo na atong kapaglaom nga nahimong winner sa Bible Trivia Win for a Friend kauban sa iyang napili nga higala. Akong pagpasalamat dako ug sa tanan may buntag ug kaabot mi dinhi sa panimalay ni nang Eder nga mo'y akong napilian
nga mo'y akong tagaan sa Kibali Prize sa pagtubag sa Bible Trivia. Sa ko kayo pagpasalamat ni ini nga programa kay unexpected nga makashare po data sa sama ni ng Edith nga nanginahanglan. Dayon kabalo ko nga nalipay pud kayo siya. Ako siyang napilian gyud kay nasayod ko nga nang makatabang pud kayo ni kani mga gihatag labi na sa atong mga sponsor niini pinaagi sa Hope Channel. So amo lang dako ka pagpasalamat kauban ni nang Edith niini nga programa. Ako sa nagpasalamat sa ko kang tata nga sa iyang pagpakadaog sa iyang Bible sa iyang Bible trivia. Ako sa iyang napilian paghatag sa iyang daog. Daghang salamat sa tanan. Daghang salamat sa Hope Channel panimpaya sa Tagamuntagon. Yay! Hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen. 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 Church Choir. Welcome to Panimbaya sa Kabantagon. Mga kapaglaom, among gikalipay, nga gibisitahan mi sa among inahan ug amahan all the way from Bulwa Church. Ug among gi-invite si Pastor Lakap, si Pastor Baybay, ang ilang organizer, ang ga-organize ani nga group ug at the same time ga-direct ani nga group. Right, Pastor? Yes. Yes. Pwede ka mo doon ako, Pastor. Pastor, first time ba ninyo nakadoa dahil sa Panimbaya? Yeah, first time. Primero pa ni siya. Kaya itong miagi unta, gi-invite me pero tungod nga asosasyon na mo to, wag mi kadayon karon pa gyud. Oh, wow. So, Pastor, kainyong grupo, klase-klase injud inyong members, no? I'm sure
tag sa inyo na mo'y different responsibilities. Tas, Yes. how are you able to manage nga mag-practice nga nahimong hiusa inyo ang grupo? Actually, ang nitabuan ni sa primero pa na ako na-assign diri sa Bulwa Street. Ako nakitaan nga ang Bulwa Church, mangantahay daan. Tungod ni ana, tungod sa aduna ko'y pasyon sa awit, bisan ako sa kapastor, sa wala pa ko na pastor, na sa akong kinabuhi, mo nang nakita na ko nga mura gigamit sa Ginoo ang akong talento nga magpaingon sa Bulwa church ko sa church mo na nga ika 1 year nakapinamo ni na organize pa nga grupo. Di na ko malimtan na February 2014 kani siya na organize, giaprobahan sa board. Kanya nagpasalamat ko, daghan ni apil. Wow. Taliwala sa daghang Thank you, mga kayo. challenges apan uban sa tabang sa Ginoo, nagpadayon gyapon tod ka. Wow, praise God. Ana, Pastor. Now, Pastor, unsa may update sa grupo? Na ba mo'y concert? Na ba mo'y coming nga mga appointments? Sa karon nga panahon, bago lang natapos ang among medical outreach program niadtong April 3, 2016, o niya April 4 paingon sa April 16 antod karon nagapadayon ang among krusada. Then sa one of the singer, especially sa opening night, mao ang Bulwa Church Choir. Wow. So mo to yung usa sa inyong mga Dayon appointment. ang mitabo, aduna pa gid mi concert this coming Sunday evening. Sunday Tunga evening. sa among wali na intermission nga So concert. karong coming Sunday. Yeah. Okay. Ang kalabanan nga moawit na mga singing group sa Bulwa Wow. Church. So we are looking for that, Pastor. At o naba mo yung mga greetings? Yeah. Akong greetings ako pamukaw na ako sa akong sa kabuk nga asawa, si Ma'am Betty Baybay o si Velvet Jean Baybay. Ang akong kamagulangan tuwa sa EUP, si Libet Angel Baybay. Inaot nga namata na sila. Mata na. Sa tabang sa Ginoo nga unta sila magkahikay na alang sa adlaw Sabado sa pagsimba. Salamat kayo, Pastor. O salamat, Bulwa Church Choir. O sa laing bahin, mga kapaglaom, atos lang paminawon unya, no? O sa laing bahin, atong paminawon o panghinuklugan o atong patalahugan ang dala-dala sa atong number 1 nga dietitian o nutritionist, Miss Laila, on Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Bits. Scientists said, hugging is a good medicine. It transfers energy and gives the person hugged an emotional lift. Sometimes, all you need is a hug from the right person and all your stress will melt away. Countless of studies signify that physical contact such as hugging or simply touching is an essential for overall well-being. According to psychological science research, hugs make cortisol, the stress hormone, dropped and increase the feel-good hormones dopamine and serotonin. Here are the health benefits of hugs. It prevents getting sick, it protects from stress-induced sickness, it prevents conflicts and tensions, less likely to develop cold symptoms, it decreases anxiety and fear, and improves psychological development, and it lowers the risk of heart disease. Filipinos, in particular, live in a society where showing feelings in public like hugging is uncomfortable. However, you can reserve your sweetest hug for your loved ones at the right place and at the right time. This is Miss Laila reminding you, hugs are good for your health. Don't underestimate the power of hug. Be healthy. It's a wise choice. Hope Channel would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga.
atong ampuan, o pagalunhan, atong simbahon, si Kristo Jesus. Daigang Diyos nga kamahalan, daigang Diyos nga balaan, daigang Diyos siya'y kasaligan, daigang Diyos sa gugmaw kang matulan, atong awitan ang Diyos nga namahalan, atong awitan si Kristo Jesus, atong ampuan, o pagalunhan, atong simbahon, si Kristo Jesus, atong awitan ang Diyos nga gamanan, atong awitan si Kristo Jesus, atong ampuan, o pagalunhan, atong simbahon, si Kristo Jesus, atong ampuan, o pagalunhan, atong simbahon, si Kristo Jesus. Atong simbahon, si Kristo Jesus. Their slogan is, "You can't learn when you're afraid." This morning on Helping Hands, we are going to discover another group who is willing to help by all means. Let's discuss and discover Move This World Incorporated. Together with us is the co-founder and the director of Move This World Incorporated Philippines, Sir Prime Ragandang. Good morning, sir. Good morning, Ma'am Charm. I am very happy to have you here in Panimbaya sa Kabuntagon. I am also very happy in behalf of Move This World for this chance to be here with you. Unsa ning Move This World Incorporated? Tell us about it. Asa na siya nagsugod? Kanusaan ni siya nagsugod diri sa Cagayan? So it started in 2007 in Bogota, Colombia as a thesis of Sarah Patler. Sarah Patler usa siya ka dancer sa Broadway. But at the same time, usa siya ka-advocate sa social justice. Ingon siya, unsa niya pag-merge together ang social justice ug ang paggamit sa dance. That time, naghimo siya og thesis called Dance for Peace. Pagka 2010, after her Fulbright Scholarship in Bogota, Colombia, she returned to the United States. Dito dayon, gihimo niya nga ang thesis into an organization, into Dance for Peace Incorporated. Wow! And then, 3 years after, gibutang sa Twitter nga looking for expansion in Asia. So our partner in North Cotabato retweeted, aningon sila nga bring it here in the Philippines. And so in 2012, gidala siya sa Philippines. And then, but people are thinking that we are dancers because it's Dance for Peace. Yes, So we changed our name into Move This World. So, similar na siya, no? Move and dance. So, moving. So instead of having it lecture, nga mag-sit down ang mga bata, magamit ng papel ug ballpen, and they were sleeping, kaya they are bored, kaya throughout the day, maglingkod na sila, why not use creative expression? Why not use the beauty of our body to move and feel the empathetic behavior through the movement of our body, kung connected ba siya sa atong utok, sa atong tiil, sa atong lawas, and kung paspas akong lihok, it means nga happy ko. If akong classmate is very luya man siya, sad man siya, it means nga marag sad siya. By that creative expression, I can be able to empathize sa akong kauban. Wow! Ganahan kay ko. Murag, nagin kang ma-learn from this group, no? Okay, sir, unsa man inyo na inyong programs nga gihimo? Sure. So, daghan kayo
program ang Move This World, but ang pinaka-core gid is kaning sa bullying prevention. We support the Department of Education's RA 10627 or the Anti-Bullying Act of 2013, wherein pinasikad ni ini nga balaod nun, gipaklaro gid dito nga dapat ang mga schools klaro ang ilang balaod sa pagpagkang sa bullying sa mga eskwelahan. Sometimes sa kasaysayan maingon ta nga ang bullying dula-dula lang, joke-joke lang, but sometimes makapatay ang bullying. Correct. So by that, at tumig mga eskwelahan, makipag-partner mo sa mga schools, and then sa ilang values education nga subject or HR nga subject, homeroom guidance, dito gamiton sa mga school teachers ang Move This World curriculum. Yeah, ako pong na-experience no sa among school, gipaghimo mig action plan how to prevent bullying ug napagyud mi mga guidelines sa school. Yeah. So, are you part of this nga movement sa DepEd nga moadto gyud sa mga school maghimo gyud action plan para ani? Yes. And do you also evaluate after? Yes, and one of the very important piece of program is kaniging monitoring and evaluation. Yes. Kaya we don't just say, nangadto mi sa school A or school B, din naghatabi mga tarpaulin, nga naay mga bullying prevention. But after that, unsa man dayon? So we really make it sure nga naay monitoring and evaluation. How do you do it? So we have metrics, we develop a standardized evaluation tool, especially nga ang program is dili pinaagi sa sulat. So walay true or false, walay 8/10 nga score, but pinaagi sa behavior sa bata. So we develop with our partners from the United States, we develop a pre and post evaluation. So by that, makita nato kung ang iyang empathetic behavior ming taas ba or ming ubos. Ang Move This World Incorporated is just, naka-base na siya sa South Philippines. Exactly. So our main office is here in Cagayan de Oro. This is our main office. You also do your service outside Mindanao. So we are like the center in the Philippines. So why in Mindanao? Because the volunteers are in Mindanao. No. The former director is in Mindanao. Me, karon, I am from Cagayan de Oro. So we thought that we have to be here in Mindanao. At the same time, ang atong klase sa conflict of bullying sa Mindanao is lahi. Tungod sa atong daghan nga kultura, very very ethno-linguistic ang atong isla, lahi ang natad sa bullying. Unsaon pag-reach sa inyong office? I mean, Sure. unsaon pagkuha? I mean, unsaon pag kabalo nga maka-avail ko sa inyong services? Sure. Ang karon sa panahon usagid sa pinakadali ra kayo nga ma-contact ang Move This World is pinagi sa Facebook. Dahil may Facebook, it's facebook.com/movethisworld. I-send lang mag-message dito, ibutang yung contact number, email address, and we'll send you all the details in starting the partnership. What shall I prepare, if ever? You will just, first is, we will have a short contract, unsa ang obligation sa school, unsa ang obligation sa Move This World. It's partnership. It's partnership. So it's a two-way program. So as a partner, we will contribute whatever contribution, your time, your talent, or whatever contribution. Basta you have to feel any single cent nga pwedeng makontribute sa program to the success. How will I join? Sure. First is that the standard gid nga requirement is you have to attend at least one conference. One conference. One conference or one training workshop sa Move This World for you to understand the entire objectives. The objectives and sa ang program all about. And our standard training workshop lasts for 3 days. And it usually happens Saturday and Sunday. Ganyan ko na holiday. Among gina-timing dili ma-sandwich. And then, of course, kaning sa April. Kay summer. And base mong giingong kagininha, naagyud pud kay share. That is why kini mga trainings and conferences, you have to spend your own. Yeah, you have to spend your own, and you will get certificate, you'll get training, plus network, plus other mga gifts nga pwedeng mahatag sa Move This World moving forward. Ako ganahan dito ang network. Exactly. Isagit, very expensive ang network. And you can just get it for free if you are just friendly. Yes. Especially during sa mga gatherings, conferences. Sir, asa gikan ang funding ninyo? Sure. So we are happy that isa sa pinaka-nice part sa itong program is that 98% of the funding in the past 4 years comes from our programs. Meaning, whenever we give trainings, whenever we give workshops, we always talk to our partners kung saan nilang makakontribute sila financially to the program. And so with that, we don't actually depend on funding. Most of the organization, if funding dries up, the organization also die. Correct. And we don't want that. We want to, really sustain the program. And so for 4 years now, only 2% of our program
is gikan sa funding. And 98% comes from our programs. Partnerships. Wow, so nice. Natagan mong award. Tell us about it. So, Pwede na ito mapakita Sure. ang proof of your award. Actually, sa EDSA People Power 2015 is anniversary when we received this award sa Malacanang. So we are happy that we are one of the top 10 sa 10 accomplished youth organization nga awarded in Malacanang Palace by President Aquino. Ang project nga among gisubmit particular is katong among year-long programming sa mga schools about bullying prevention. Kadaghan mag-bullying projects. I hope nga daghan pa ang ma-reach and Move This World Incorporated. Salamat po gid kaayo nining chance nga magawa sa TV ang Move This World. Karon nga mahibawan sa uban nga lami ang kalibutan puy-an kung ang tanan magtinabanga og mahimong kind to everyone. I like that. Lami ang kalibutan puy-an. Lami ang kalibutan puy-an. Sir, na ba kay i-greet karon nga kabuntagon? Imo pasalamatan? Thank you kaayo first sa nining chance to be here sa TV and know that tanan po nga mga volunteers sa Move This World, tanan nga parts sa Move This World the past 4 years that what we are doing is something great, something right. So let's just keep the fire burning. Og sa uban nga interested, ang pinakasayon gid this time is Facebook gid. And if you'll just put there your contact number, email address, and we will get back to you and send you more details about our future programs. Thank you. Hope Channel would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniano sab kita sa atong Bible Beats dinhidapit sa Captain Vicente Rua Street, Cagayan de Oro City. Nini karon nga adlaw mga kapaglaom, ato pangutan-on ang atong mga kaigsuonan dinhi sa Rua Street. Sa diha nga si Jesus daghang mga saad sa Bible. Unsa ang usa siyang mga saad gani sa iyang ikaduha nga sulat dito sa 2 Pedro nga nagsaad siya sa mga tao. Ato pangutan-on ang atong mga kapaglaom karon unsa tong saad ni Jesus. Nga moadto siya sa langit, unya moanhi siya o mobalik siya katong nga saad ba? Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom. Hindi ka nang nibalik ba? Nibalik siya para sa ato Balik mo daw siya. Para Isa-isa lang. Huwag sige. Sige, ikaw. Balik daw siya para maghukom. Ikaw. Iluwas na niya siya. So mobalik siya aron luwason niya ang Mga katawhan, kita. Mga makasasala. Mo to. Si Jesus sa Bible, doon na siya ay gisaad sa mga tao. Doon ay usa niya nga gisaad nga moadto siya sa langit. Unsa to nga saad niya? Isa sa mga saad niya. Nga walay kamatayon siguro. Walay kamatayon. Sa sulat ni Pedro ni Peter sa Bible, sa kaniingon pagani dito si Jesus nga sa katapusang mga adlaw dunay mga tao nga moingon nga nangamatay na lang among ginikanan apan si Jesus wala gihapon ni blank. Unsa to siya? Ibalik. Siguro i-save niya itong mga tao nga labi na katong makasakatungod silang gugma nga hindi kita. Nanbuhat siguro is love. Kaya kung na ang love, dapat mag-i-save din niya ang kuan katong mga tao nga katong iyang gipang-create. Mubalik. Sa diha nga mobalik siya, unsa man iyang saad kung mobalik na siya? Pwede ko maka-appeal sa inyo ang sulti? Hindi magpakasala. Na i-pray ta sa mga sacrifices niya kanang i-save ta niya sa atong mga sala
even though nga kita makakasala ta pero nagsacrifice siya dito para lang iyang kami itong ang salvation bitaw. Mga kapaglaom, ato na sa nasayran ang mga tubag, mga kaigsunan nato dinhi sa Rua Street sa ilang tubag. Unsay saan ni Jesus sa diha nga moadto na siya sa langit? Sa mga tao iya ginangisaran nga mobalik siya aron luwason ang tanan nga mga matarong. Dugang nga pagtuon sa balaan nga kasulatan. Makita kana siya sa 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 18. Ug duna pagani statement na gaingon diha si Jesus nga dunay mga tao sa katapusang maadlaw nga mogingon nangamatay na lang nga amo mga ginikanan apan si Jesus wala pa gyud nibalik. Daghan nga mga yaw-yaw mao na nga tun-an ginato ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsay reason nga si Jesus wala pa nibalik dinhi sa kalibutan. Gikan dinhi sa Rua Street, Cagayan de Oro, Awing Indino, alang sa Bible Beats Hope Channel. May buntag, ako si Vincent Kim Sabay. I'm taking up civil engineering. Gusto na ko ipasalamat una si God for being there for me to guide. Pag na ako problema, nasa akong side. Mag-thank you po ko sa akong parents na kalisod man sa layog, natrabaho sila. Ulis gyapon na sila sa akong side, nagparamdam gyapon nga gasuporta sila. Salamat ko sa si faculty sa MST chapter o sa akong thesis buddies na mga classmates sila ni Chris Lingo, si Marlene Puntillas, si Chris Amelin Punggit, si Christian Dongil, ang pamilya Katubig. Pasalamat po ko sa mga relatives na ako, especially sa akong lolo. Advice lang na ako sa mga students na tanaw karon na just have faith to God. Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. Ngayong buntag sa tanan, ako day si Marlene Puntillas. Usa ko ka estudyante sa MUST. Dagan kayo tao nga nahimo nga kabahin sa ako ang pag-graduate and gusto na ko sila pasalamatan. Una sa tanan ang Ginoo nga bisan pa og nagtuo nga dili ko deserving tungod kay nakoy I lack so many things pero iyagyapon kong gitabangan nga makaabot ko aning level in which maka-graduate na gyud ko. Second, ako ang pamilya nga wala gyud nagreklamo or they have been a very supportive family. Mga friends na ako sa school, mas amigos, they have been a very great help sa ako nga spiritual stability. Nahimong kabayan among mga instructors. I also would like to thank sa amo ang sponsor sa amo pagskwela tungod kay kung dili tungod sa among scholarship siguro dili pod ko makaskwela sa college. Sa tanan nga nahimong kabahin sa ako ang kinabuhi sa ako ang college life ug sa tibok na ako nga pagskwela, dagan kayong salamat and I will always remember you guys. It's summer, the most awaited season of people in all ages. It is the time when old and young consider most of the weekdays a day for entertainment and leisure. For some, it's time to travel, eat, enjoy, and go wild on a beach. But how do you make use of your leisure time or your summer vacation? I only do surfing the net, watching movies,
downloading some dramas, listening to music, and I sleep a lot. I go to our province and spend 2 months with my family and my little brothers. I need to give time to the Lord, which is to serve Him especially in Saturdays and in Sundays. Listen to music, clean the house, wash the dishes. Do leisure and entertainment affect our connection to Jesus? What should we consider in our leisure time? What kind of entertainment is pleasing to God? Pastor Adriano Lacapag will facilitate us in our discussion on the tricks on leisure and entertainment. Yes, good morning. Tricks of leisure and entertainment. Akong majikon si Daryl, mahimong si Charm. Good morning mga kapaglaom. Kauman na to karon. I like that. Majikon ako si Daryl, himong si Charm. Karon ning kabuntagon mga kapaglaom. Wala ko naka-ready ato ha. Para surprise ti ka. So makauban na to ron mga kapaglaom si Pastor atong pinangga nga church pastor sa Cagayan de Oro, Pastor Adriano Lacapag. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Makauban na to usab si Charm. First time ni duha ka to ikauban na to si Charm sa good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning, maayong buntag sa tanan, labi na sa atong mga suki nga mga tig-panimbaya sa atong panimbaya sa kabuntagon, maayong buntag kanyong tanan. Yes. So Pastor, atong hisgutan karon unsa kining leisure and entertainment? Leisure and entertainment usan ni ka panahon nga atong gigahin alang sa paglingaw-lingaw. Ang leisure mo ni siyang panalitan na kay kaning atong nakay-trabaho tibok nimong semana. Ang atong mga oras gigahin na siya sa mga panahon na siya. Panahon sa atong pagtrabaho mga 40 ka oras sa semana. So palitan panahon sa atong travel na to. So, sa tanang panahon, naa siya, sa tanang butang na ay panahon. Pero sa atong itibok semana, sa susi-susi sa atong mga tao nga nagtuon ini, himbawaan nila nga naatay 43 ka oras nga wala gyud nato magamit. 43 hours? 43 hours kada semana. Kada semana wala nato nagamit. Nya naa na siya 6.2 hours kada adlaw. Nga na to magamit. 6 hours? What did I sleep? Na-sleep na to, 58 hours. 8 hours a day, gyapon natong katulog. Unsay katuyuan nga na ay leisure time, Pastor? Ang leisure time, alang yun ni siya sa relax, paglingaw-lingaw. Kay ang Biblia nangingon nga rejoice in the Lord always. Rejoice in malipay gyud ka, malingaw ka. Okay, kung dili pod malipay imong kanang soul no, kay murag gyud kay gana na itrabaho, di ba? So a merry heart doeth good like a medicine. A merry heart. Ang kanta gyud. Kantahan gini siya. Kay masteris ka, delikado man, Pastor. Delikado kay masterista kayo. So Pastor, unsa atong i-considera nga nagkalaing konsepto sa leisure? Sa leisure na ay panahon nga atong gigahin para sa lingaw-lingaw, pero depende po sa lingaw-lingaw nga atong mapili tungod kay kinahanglan niya kini magapaligon sa imong relasyon sa imong Ginoo. Tungod kay kung makapamulag sa imong Ginoo di ani maayo nga leisure, di maayo nga lingaw-lingaw. So mo na nga naabay suggestion ang Bible Pastor nga mo ni ang maayo nga leisure or naaba siya concept regarding leisure ang Bible? Naagingon sa Biblia may tungod sa bingon kay si Isaiah sa 1 Corinthians 10 verse 31 nga whatsoever you do, do all to the glory of God. Kana makapahimaya sa Ginoo ang atong himuon. Kanang makapahimaya sa Ginoo nga. Makapahimaya. Dili na kay magsige na lang katulog. Well, ang word nga entertainment, dautan ba ni siya? Or naabay mga unsa na to pag-ila nga ang atong leisure, ang atong entertainment nga time nahimong makadaot nato. Kini entertainment depende ni siya. Na entertainment nato nga kalingawan sa kalibutan nga murag dili nato maingon nga makaligon sa atong espirituhan nga kinabuhi mo na mga kalingawan sa gawas. Pero ang ato makaigsunan nga diha tas entertainment nga makaayo, makaligon sa atong espirituhan nga kinabuhi. Og mao na nga kinahanglan nato nga
Ingon bitaw ang kasulatan niya, ingon din niya, be careful then how you live. Not as unwise, but be as wise, making most of every opportunity because the days are evil. So, mao na nga. Be careful ha. Be careful. Be careful mo na ingon sa Ephesians 5:15 to 16. Saan man nato pagkaila, Pastor, nga dili na maayo ang entertainment nga na ata? Kung wala ta ka pahimaya sa Ginoo, saan to kabalo nga wala ta ka pahimaya sa Ginoo? Kung nakaila ka sa imong Ginoo, may balog yung kagwa na kakaymaya sa imong Ginoo. Kung nakaila ka nga ikaw nagsunod sa Ginoo, mahibawaan nimo iyang kabalauran, iyang kasuguan. Mahibawaan yun nimo nga supak yan din ni maayo. So Pastor, aduna ba yung mga tao nga adik aning entertainment o labi na aning mga videos o uban pa? Ato makita diyan na ba yung mga ungani nga mga tao? Oo, unsaon po nila pagkabalo, Pastor, nga too much na like, di ba ako, I watch soap opera, addiction na dito na ako, or video gaming, or kanibitong telenovela, nga bilaran na lang yun ang sa kuan, or mga novels. Oo. Unsa ang pagkabalo na to nga kani sobra na. Magkaibalo to mag-manage sa atong time. Kung di na ta kabalo ka manage sa atong time, sobra na yun na. Para sa nga akong amigo nga di na matulog, sige na lang ito video games. Nalimot siya mga kigsunan nga dunay panahon alang sa tanang butang mo nang ang iyang time mo niya ma-manage. Mo nang di mo manage imong time mo na gyud mawala ka na sa imong sitwasyon. Mo na, Pastor, mingon na uban, natingal ngano na naman ko diri sa ospital. Wala mo manage sa time. Yang una nag-game gyapon siya. Gyapon na siya, nya na siya sa ospital, inject ka na. Mingon na agay sakita ni inject man. Ikaw ingon sa may imong leisure time, no, businessman ka man gyud. Unsa may imong pamaagi nga ma-recharge o ma-rejuvenate ang imong kaugalingon. Bahinon gina siya, Charm. Kay ug dili nimo na bahinon, landing man jud kag ospital. Di nimo bahinon ang time. Imo gina siyang ibahin-bahinon kay sa time nga kung mabisi ka, unya pag abot na po dito imo yung i-relax imong kaugalingon. Unya time pon mag-exercise ka kay kung dili nimo na i-balance, mo lagi to, Pastor, landing kita sa ospital. So ako na ko ano nga ang factors day consider sa atong health. Yes. Kung healthy paghapon ta, despite sa atong mga ginabuhat, that means wala ta nagsobra, Pastor. Okay, wala paghapon. Okay, paghapon nato. What should we remember as we enjoy leisure time and entertainment? Atong hinumduman nga kung mag-enjoy ta atong leisure time, hinumduman nato nga natay Ginoo, na Dios nga atong gisimba spiritually. Kinahanglan nato nga atong preparahon ng atong kaugalingon. If ever nga naay makasubra, madaot ang atong sitwasyon, then we need to control. We need to control. Sa ato pa nagyud tay temperance. Sa tanang butang na agyud temperance. Thank you kayo, Pastor. Dili po nang control nga katulgon man ko, inom lang kong sleeping pills. Sleeping pills sa noon. Sleeping pills. Inanong kamata, delikado na mo na ang balance yun. Salamat kay Pastor sa imong time ron. Second time ni Pastor Dere. Sa sunod, magkauban ka punta. So, I'm sure na kay mga greetings karon, Pastor. Okay, greetings. Akong gigreet ang akong kaugalingong usa ka buok asawa. Sa among pinayanan, si Minin Lakapag. Unsa may inyong leisure time, Pastor? Leisure, lingaw-lingaw. Aman mo. Mato sa beach. Okay. Among lingaw-lingaw, dili malabian ng kaon. Ito niya kaon, kadaot ng malabian. Okay. So, imong mga anak, akong mga kabataan, si LG ug si LG ug naami gamayng baby karon sa balay. Congratulations. Apostolic ministry na sa Johan Vanesca. So, I like the name. Johan Vanesca. So, greetings sa ila. Okay, mga kapaglaom, ato yung timan-an, yung atong leisure time, atong gamiton alang sa paghimaya sa atong Ginoo. Balik pa ang Panimbaya sa Kamuntagon. Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, he'll be alright.
Morning everyone. Ako si Chris Amelin Pinaliponggit. Hopefully graduating sa karong April 4 sa kurso nga BS in Civil Engineering sa MUST. Siguro ang pinakadako nga pasalamat kay nasi God. Nag-hold on yun ko sa iyang promise nga kuan nga I will never leave you nor forsake you because not sometimes but always I feel alone. But kanang ako ra nag-struggle sa akong life. Ako ra isa pero dili di ay naday si God ay nagpasalamat ko kay nag-hold on siya kung gusto ko musyagit na siya ko kanang daghan na kay pressure gusto na ko musyagit na siya then after that kay murag feel na ko kay nagawas na nako tanan so kanang murag salamat kay kung na si God. He's my father, he's my best friend, he's my kanang teacher, ako ang classmate, akong thesis buddy, siya tanan akong kauban from the start till the end sugod sa college. Ug nagpasalamat ko sa iya kay siguro ako ra maingon kay walay problema nga dili nimo kaya and then don't think nga walay tsada si mo kinabuhi nga nahitabo. Just look around by seeing the sun rises and kung magbuhos ang rain, that's already a blessing. Then that's already a sign of love. Don't say nga walay naglove sa imong hakay. Just look up the sky and then close your eyes. I remember na sa Hebrews 13:5, I will never leave you nor forsake you. That's all. Thank you. Problema sa usa ka anak ngadto sa iyang ginikanan nga 50 and 60 years old ang atong pagahisgutan sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, na ako'y problema regarding sa akong parents sa gamay ra nga butang, ila pa jud galalisan, permi na lang. Akong mama is 50 plus na, akong papa is 60 plus na pod ang edad. Dili sila magkauyon sa ilang mga gusto, ug kung adunay himuon sa isa, babagan sa isa, ug mahimo na nilang lalison, hangtod nga dunay masilo, sa ila og permi mo ingon akong mama nga lami na layasan ang akong papa. Gapamalikas pod ang akong papa. Mo istorya panalagsa na lang. Iyang expression kada mo istorya pulos pamalikas sukad pa sa una. Unsa may akong angayan buhaton aron magkauyo na silang duha ug dili na magsigi og lalis. Husto ba akong mama nga dapat magbuwag na lang sila sa pagpuyo? O kung saon man para mawala ang hapit sa akong papa sa pagpamalikas. Love na ako silang duha, wala ko'y gipaboran. Need ko sa inyong advice. Please, tambagi ko. Daghang salamat. Okay, natay kauban karon Bing. Yes. Pastor, pila na ba imong edad? 50 o, mapapod ka na 50. Dili ka Dili ka ba isigot ang edad? At least makarelate. Pogong, di pa pogong man ni Pastor. Pogong Pastor. Seniority. Pogong President. Kapit lang retire. Well, wala pa bisa imong edad sa imong parents langga, pero I'm sure nga na ay balon karon si Awing para nato is mo. Ako giday una ani. Sa diha nga naminaw ko, babae ni siya, no? Ang kaning mga babae, emotional magini. Kung lalaki, mag-away, maginikanan. Mulakaw raman dahil ni. Dola sa kong basketball, away mo niya. Ani mo mga lalaki. Pero ang mga babae, pag mag-away, maginikanan, maminaw, gini. Murag, appeal part sila nga nag-away. Ang kwan ba? Affected man. Pero mga lalaki, amot lang ka sa sa mga lalaki, pag naiaway, murag saba man, lakaw dahil na. So, sa imo ha, siguro, nakita ni mo nga, imong papa, sige mangyog pamalikas. Kanang gitawag sa mga bata og bad words, ayaw anak kay bad words na siya. Imong ingnon ang imuhang tagag strategy nga imong i-blinded ang imuhang mama o papa. Maato ba mo restaurant, ikaw mo finance, ayaw sila paggastuha kay kung sila mo gasto na isan lang, mamalikas ta mo puna. Paluma-luma ka gani diri niya. Ako man day mo bayad, may nang ikaw mo bayad niya, imo din sila murag imong
i-close nimo sila ba kay basig naa lang na sila kanang wala na sila nag-uban og kining pagkaon. Murag edit nga mobalik sila sa una nga uyab pa kay ug uyab pa sweet na ug maminyo na medyo distansya na ba. So ibalik nimo nga uyab sila niya imo dayong man aray bulak ihatag ni papa. Ay ikaw na bahala na mo initiate para matandog po nimong papa niya. Bilin na kag istorya pa. Ayaw na pag bad words. Bing, ikaw Bing. Imong parents Bing. ba? Pila ng edad sa imong parents? Kaya nasa sa 50s, middle 50s na. So, ako kay ganahan ko sa ani nga sender na to kay nagyud siya pakaba na sa iya ang mga ginikanan no nga nag-away na kay ba ubang mga anak ko ara pud sila. So kani si atong dear sender try invite the God's presence in your home kay baka wala na daay ang atmosphere sa Ginoo sa iyong panimalay and start it by prayer. Don't underestimate the power of prayer. Baka wala na may pag-ampo dito, wala na may worship. Ana lang kay kung ano man good, kung wala na ang presensya sa Ginoo, gubot jud ang usa ka panimalay kay ang panimalay di ba remember gasugod na sa husband and wife o Ginoo tulo man na sila kung wala ang Ginoo I don't think ang kaning duha ka buok husband and wife magkayusa so kana gyud tulo mag-unite unite forces. Ma'am Angel. Oo. Kuan pud ba kanang lisod na pud kayo no basig murang hitabo ni nga karinyo brutal gyud ang iyahang mga kinikanan. Di ba pastor kay na may uban nga dili gyud sila inana bitaw ka express sa ilahang love. Pero lahi po na siyang grabe na gyud ang manggawas no because that is so heavy na siguro sa iyahang apart mo na nagpadala na gyud siya. Siguro you can like personally talk sa isag-isa sa ilaha. And let your parents understand kung unsay impact sa ilahang ginabuhat sa ilang paglalis o sa kana bitang how they communicate with each other sa iyaha sa inyong mga sa mga igsuon or even kung basig na sila mga apo kay lisod kayo di ba the concept of modeling makita sa mga bata nga inana ginapang istorya ni lolo og ni lola sure na copy-paste ang mahitabo. Ba? So, ang sekreto, Ma'am Angel, is to talk. Talk to your parents. Dayon, ipasabot lang nga, affected pod ko. Sa kanang unsay kahitabo. Basin pa dahil kay parents ba ya sila. So, basin pastor ba? Mahilot niya. Mag-ampo mi nga mahilot na ni mo sa... ang bantayan sa sender nga, huwag na ginapirming bugas kay makapamalikas mo na gulay bugas. Paana? Ina quiet, beautiful place. Well, ako kung yun nahunaan nila, putan ka rin bata, kinakaunahuna yun siya sa iyang ginikanan ba nga maayog yun tang kinabuhi, malinawan yun ang pinayanan. O sa gina sa purpose na ito nga nung naipanimalay ka ng kalinaw yun ta. Kay gamay ng langit. Gamay langit ang pinayanan. Munang usa sa mga akong nakita nga, wag kay mahimo ani, ampo ginis Ginoo. Nga ang Ginoo mutabang nimo. Secondly, akong nakita nga, usahay kitang mga bata di man nato mahimo gyud ang pag-approach sa atong ginikanan nga makatambag ta tungod kay bata lang kita anak ra feel nato nga magdita nga yan so mangita tag amigo nato nga imo nakita nga suod niya pastor baron nga makaistorya tungod kay importante kayo ako nakita nga naagi problema in between sa ila dili tumawa nga problema tingali ang ilang giawayan pero naay sideline na ning problema naay mga problema nga deep ba lalo wala na solban so they need to talk sa ilang pastor baron o kisa nga suod nila para nga masabtan nila ilang problema then I know nga lunay paagi og solusyon ng Ginoo ani problema. Okay, para sa atong sender ang tambag ni Awing paghimog strategy nga magkauban o magka-join together ang imong parents through a romantic date. Si Bing iyan tambag. Sige, to Bing, a prayer. Kinahanglan ibalik ang inyong worship. Kay ingon nila, a family that prays together, stays together. Kang Ma'am Angel, pakig-istorya, o kang pastor, kinahanglan musika o counsel with someone nga trusted sa imong parents. Mga kaigalaan o sa tanang mga nagtanaw karon nga adunay the same nga problema or dunay mga suliran nga gihambin sa kinabuhi. Amo nang pagadadon sa usa ka pag-ampo pinaagi sa atong 777 prayer. Labing balaan o gamhanan nga Diyos, nagadul kami kanimo, nagapasalamat Ginoo nga ikaw, nagatiman sa among kinabuhi. Nagapasalamat kami nga ikaw nagapakamayo ka namo.
Among gihangyo Ginoo ang iyong pinasayang panalangin ining takna. Ikaw Ginoo magabubuos yung balang espiritu alang sa matagusa kanamo nga nagasangpit kanimo ning mga takna. Ubani kami og lig-una ang among pagtuog pagsalig kanimo. Naghangyo kami ikaw magapanalangin sa nagapadala sa sulat ni takna sa kabuntagon. Hinaot nga imong panalanginan masulbad ang ilang problema. Gani Ginoo masaligon kami ang imong pagpakiuban dinhi pabulag sa matagusa kanamo. Giyahi ang among kinabuhing magbaligon kami sa among pagtuog pagsalig kanimo. Uban sa paglaom nga makig-uban kanimo nilangiton nga puloy-anan nga imong gitagana alang sa milnuwas. Daghang salamat Ginoo sa imong kaayo. Daghang salamat sa imong pagtubag sa among mga pagampo. Dawaton nimo ang among pagtugyan nimo mga takna sa ngalan ni Hesus. Amen. Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. Dako akong pasalamat sa Ginoo. Nining akong nadawat nga premyo gikan sa Bible Trivia sa panumbaya sa Kabuntagon. Diin akong na jakatan nga na-answer. Tingali tungod pod kay nagiyahan po ko sa Ginoo kung sa akong i-answer. Dili man ko Adventist, pero sa kanunay matag Sabado. Tanaw yun ko aning panimbaya sa Kabuntagon. Salamat kaayo sa panimbaya sa Kabuntagon. Salamat sa karon nga ginatagan ko nini sa sponsor sa may Hope Channel. Daghang kay salamat o nang hinaot ko nga sa dugang pang panahon, mga tuigan nga magapadayon ang programa din sa Panbayan sa Kabuntagon, din sa Hope Channel.
We are back here in Panimbaya sa Kabuntagon and we are ready for our first Bible trivia. Kung ready na mo, o ready na put me, here's our first Bible trivia for this morning. Who directed Paul to preach to the Gentiles? Sir, 917-811-6670. Yes, makapaglaom. Muna ni ang panahon. Panahon na po nga mga kadaog mo sa itong Bible Trivia Win Preference. So grab your cell phone and dial the 0917-811-6670. At dong Domingo, April 3, dito ta sa Barangay Carmen. Ikawing, dito magyugawing. Kumusta? Unsa kita yung Wing? Hope Channel? Lantawala. Hope Channel. Wala si Wala. Wala ko. Kaya na ako sa bukid na itong ata. Update kayo mo tubag ang taga Carmen pa yung Hope Channel. Lantawala. Lantawala. Hope Channel. Mono'y bago lang mo Lantawala. Hope Channel. Encouraging kayo na ano. Mutano, Jod. Okay, galaan. Adunay gipahigayon ang Hope Channel na special community service alang sa matag barangay. Kini ang gitawag na Touch of Hope bisita sa barangay. Kalipay bisan sa ginagman kagulanan mahupay. Kini ang tinguha sa Touch of Hope bisita barangay program. Usa ka may nitong panimbaya ang amo na dawat gikan sa mga katawan sa barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Malipayon ang dili mo minus 200 ka mga residente ni ining barangay sa dihang upat ka serbisyo ang gidalit sa Hope Channel. Usa ka gatos ka inahan ang midawat sa gasa sa 2 ka kilong bugas uban sa gamay grocery items. Silent has the details. Isa ka gasa nga gidalit sa Hope Channel kay ang 2 ka kilo nga bugas o gamay nga panudan alang sa pirmirong isa ka gatos nga pamilya nga nagparehistro diri sa atong venue Barangay Carmen Hall, Cagayan de Oro City alang sa programang Touch of Hope bisita sa barangay. Dako kay ilang pasalamat ug kalipay sa ilang mga nadawat ug nagpadayon ang among pagdayeg sa atong buhi nga Dios alang sa daghan niyang grasya nga gibubo sa atong mga sponsors nga kini usab na bahin sa ubang nanginahanglan. Kini si Silent Rhea Embakatan alang sa Touch of Hope. Samtang ang mga kabataan nabusog sa gipahigayong feeding program kauban ng CARS. Aniya si Yup Ukishima alang sa detalye. Daghang mga kabatanunan ang napahalipayan pinaagi sa feeding program nga gipangunuhan sa grupo nga CARS. CARS mao kini ang Christian Adventist Rider Services kaabag kini sa Hope Channel para sa Touch of Hope bisita sa barangay dinhi sa Barangay Carmen. Dili lang kay tiyan ang nabusog pinaagi sa pagbahin sa grasya nga atong nadawat kung dili apil ang kasing-kasing sa matag usa nga mitambong. Kini siyop para sa Touch of Hope. Chinelas, simpleng butang apan kini usa ka hantumanan sa gagmayng kabataan sa Hope Channel. Aniya si Casey Barsovia alang sa detalye. Naay giandam na 300 ka mga chinelas para sa mga batang nagaedad ug 12 anyos paubos. Makita na tong kalipay na ilang nabati sa pagdawat sa mga chinelas.
Lipay kaayo. Salamat sa Hope Channels. Isa lang kining kagamay nga bahin sa programang Touch of Hope. Kini si Casey Varsovia alang sa Touch of Hope. Usa ka malipayong adlaw ang nahitabo kauban ato mga pinalanggang volunteers ang pakigkauban sa katawan sa Barangay Carmen. Rhea Genesis has the news. Usa ka pinasahi nga programa ang giandam sa Hope Channel volunteers dinhi sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City alang sa gipahigayon nga Touch of Hope Bisita Barangay nga naglangkob sa kapin usa ka gatos ka mga lumulupyo dinhi sa maong barangay. This morning ako makauban si Bing Kabaho. Yes, ug ako pong kauban si Awing Indino. Sa Barangay Carmen, no, sa atong Kapitaran sa Manilor na uy, sa atong nagbukampir sa Barangay Council, kami nagpasalamat sa Hope Channel sa ilang pagpaabot sa ilang programa nga Touch of Hope. Diin nakabenepisyo ang atong mga kabataan sa libreng mga tsinelas, sa feeding program o sa paghatag sa bugas. Ini dako na kay natabang nga programa para sa amo mga igsoon sa Carmen. In Matthew 25:40, God said that inasmuch as you have done it unto one of the least of my brethren, you have done it unto me. This is Rhea Genesis Rizada for Touch of Hope. Panghinaot sa Hope Channel o sa Seventh-day Adventist Church nga mamahimong sinugdanan ang Touch of Hope alang sa usa ka malaho tayong panaghigalaay. Atangi kami sa sunod nga mga higayon sa mismong inyong tugkaran. Kini si Pat Sanes nagapasalamat sa atong mga administrators o sponsors alang nining programa. Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante. Salamat Barangay Carmen, bisan kapoy kita dito no, pero mawala gid atong kapoy basta yes. Hope Channel. Hope Channel. Lantawa lang. Lantawa lang. Hope Channel. Mo na ang bakuna mo ron nga kuan pag bisita mi sa barangay. Chanting na. Yes, hashtag. Hashtag. Tanawa lang. Tanawa lang.
Daghang pasalamat po nato alang sa ato mga sponsors, Sir Rex and Ma'am Bing Gonzaga, si Sir Ephraim Asenas, kauban ng Cars, o si Sir Jerry Humok, kauban ni Ma'am Mary Jane Humok, si Sir Remy Salagantin, daghan pa ato mga sponsor. Ang ato pong SPUC administrators for giving us their support and monetary nga pagsuporta atong higayuna. Pastor Chris Bacalanes for joining with us. Thank you so much. And of course, Sweet Heavens Echo. O nga itong mga boys din na volunteers. O ang The Flock. The Flock. O nga mga volunteers. Atong volunteers, on-call volunteers, thank you so much. Nga naagid mo'y panahon alang sa pagsuporta sa programa sa Hope Channel. Ug ang igsuon ni Binga nag-sponsor. All the way from and of course, Ati Dada Camarillo for the tarps. Nag-design po sa atong tarp. Rami Hirong, thank you so much. Thank you. And we are ready for our second Bible trivia. Wala pa tayo first caller, no? Wala. Pero nangingon sila nga gilisod-lisod daw, pero wala ba naglisod. Mas maayo nga mo basa sila sa Bible. How long was Jonah in the belly of the great fish? Sayon ra kayo ni. I hope wala na tayo caller. Yes, tawag na mga kapaglaom, magahulat kami niyo dire. Okay, ang atong PARL or Public Affairs Relation, aduna sila gipahigayon nga special activity dito sa Davao. Ato ning tan-awon. Usa ka madasigon ug malipayon nga adlaw mga kapaglaom. Aktibo nga gipasiugdan sa Public Affairs and Religious Liberty of PARL Department ang pinakaunang PARL orientation dinhi sa Adam Central Church, Davao City. Kini nga programa gipahigayon isip pamaagi sa pagpahinumdum dito sa katawhan, ilabi na ngadto sa mga nalambigit sa serbisyo publiko kung unsa gayud ang ilang katungdanan isip mga Adventista nga naa sa posisyon. Dugang tumong ani nga programa mauusab ang pagpahibalo dito sa mga katawhan sa ilang mga relihiyosong katungod. Kining Public Affairs and Religious Liberty, usanay ka department nga gusto nga i-involve ang mga church members sa Seventh-day Adventist Church nga dunay awareness sila ba kay kaniadto manggod wala kaayo ni napukaw ang mga kaigsuonan nga mo participate into public service. Ginalauman nga pinaagi ani nga programa mahimong mas lig-on sa pagbarog sa pagtuo ang matag usa ug mahimong mas positibo ang ilang pananaw sa paglambigit sa serbisyo publiko. We have our religious rights and we can actually live up to that without being disrupted by any restrictions from the law. The program of religious liberty is a program and a call for faithfulness, especially to our young people. Ang mao nga programa gilangkuban sa mga delegado nga nagagikan sa Compostela Valley, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur ug Davao City. Sa pikas bahin adunay ginapahigayon nga seminar ug aniya si Elaine Grace Camino alang sa report. Huchaki, mayong adlaw mga kapaglaom. Usa ka Bible seminar ang gipahigayon sa ato mga kaigsuonan dinhi sa Filipino-Chinese SDA Church Quirino, Davao City. Ang programa nga adunay tema nga Christianity versus Christians ang gubat sa kamatuoran gimugna aron sa paghatag og dugang impormasyon sa mga katawhan dinhi sa Davao City may tungod sa tinuod nga kahulugan sa pagkakristohanon. Ubos sa pagdumala ni Pastor Japheth Ligario ang kasamtangan church pastor sa maong iglesia. Ang maong seminar gitambungan sa mga Bible enthusiast ug mga bisita nga nagigikan sa laing tinuoan. So this is more of an urban ministry. This is to reach out to the elite and much more to the professionals. Tungod ni ini, nakakaplag og maayong pagtulunan ang mga seminaryan ug dako gayud sila og kalipay ug pagpasalamat nga nakatambong sa maong buluhaton. Lahi ra gyud nga naay pastor nga mo-guide sa atoa para mas masabtan nato ang lahi-lahi nga religion ug unsa ay ka maayo ang religion nga naa si Kristo. Ang pagkakristohanon dili lamang makita kung unsay imong gituhuan apan makita lamang kini kung giunsa nimo pagkinabuhi. Elaine Grace Camino, Hope Channel Philippines, Davao. Matod pa kay Ellen White sa misking unsang butang kung diin kita nahimong kabahin karon o misking unsang posisyon o propesyon man na kita dili natutugutan na ang atong prinsipyo ug pagtuo masakripisyo aron lamang makabot ang kalampusan. Apan himuon nato kini nga pamaagi na makaministeryo sa uban ug mahimong iwag didto sa kangitngit. Willie G. Amora, Hope Channel Philippines, Davao.
Yes, daghang salamat Hope Channel Philippines Davao sa inyong report. It's so inspiring nga ang atuang mga leaders ba sa church o gatong brethren are together in working for the cause of God. Congratulations Sir Roen Katoliko og sa imong team diha sa Davao. Congratulations sa inyong tanan. Okay, aduna tay mga greetings. Yes, una ko. Yes, una ko, Ma'am Age. Magic, ako na si Daryl. Good morning and happy Sabbath to Sir Amir Yakapin of Gusa and to Labahan family of Malasa. Good morning Panimbaya staff. Happy Sabbath. Ako i-greet ako brother diha sa Upper Carmen, si Brad Saniboy Yabo. Panimbaya to Demi Diaz and family, also to Joy Diaz, Maxino and family. Happy Sabbath day to all. Panimbaya sa matamis nga adlaw ipapahulay nila ni Willie Gomez Caparida ug ni Eka Caparida uban sa ilang mga anak nga sila ni Inday Michelle, Baby Hazel ug ni Baby Boy Ket Caparida, ni Jeje Baban Gomez ug iyang mga anak nga si Dudong ug Kaloy Gomez sa Baguntaas, Valencia Bukidnon. Daghang salamat. Happy Sabbath sa tanan. Okay, thank you so much po sa naghatag sa atong flower. Yes. Ma'am Cora and Sir Ed Wahiman. Wahiman family, congratulations. Edson. Si Edson. Si Edmi and Mayumi, congratulations sa inyong bago nga members sa inyong family. Nihibugin ko ninyo, Char. Lagi may bugin. Ati Dadak and Sir Bong Camarello, si Sir Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Thank you so much for supporting still Panibaya sa Kabuntagon. Ako pong i-greet ang akong classmate, Jovi Kimanhan Magparo, kauban sa iyang bana nga si Sir Frances. Ug sa akong binata nga si Vance Frances aka Benjo ug ang iyang manghod nga si Jayan Franco aka Ronjay. Good morning kaninyo diha. Ug sa imong mama Jov, imong papa kang Joy o sa youngest ninyo, nakalimutan ko. Pero good morning sa Kimanhan family. Yes, for the meantime, Natay Caller. Hello. Hello, good morning. Hello. Hello. Hello, good morning. Hello. Oh, mapipagmata. Good morning. Good morning. Yes. Yes, good morning. Unsay imong gusto tubagon, ma'am? 1 or 2? Ay, katong si Jonah. Jonah in the belly. Okay. Unsay tubag? 3 days and 3 nights. 3 days and 3 nights. Sige. Okay, 3 days and 3 nights. Thank you so much. Taga-asa nga tong color? From Arrowville Subdivision, ma'am. Asa man dapit? Ay, Indahag. Layo-layo gamay. Hello sa tanang mga taga-Indahag. Good morning. Akbang rin sa to. Oo. Mabugnaw nga dapit. Yes. Init o bunto. Daking mga greetings. Yes, I would like to greet also akong friends and classmates sa high school diya sa Western Mindanao Academy, diya sa Mulavi, sa mga friends sa Mulavi sa Domingag, all around diya sa western part of Mindanao. Hello diya sa kaninyo. And also have a great happy Sabbath sa tanan o diha sa Kalaanan Youth og sa mga miyembro og siya ila Auntie Delcy, Lola Milia, Auntie Cheche, Uncle Jeter, happy Sabbath o good morning. Og ako po i-greet dito sa Masimag Talakag Bukidnon sila Mami Gina, Auntie Neknek, Auntie Nevi og sa mga youth dito. Happy Sabbath. Og dito po sa Cotabato sa ila Auntie Joy og Uncle Jury, happy Sabbath. Smile emoticon. I-greet na ako ang Magnitico family, Bagas family, Osen family, and Panimbaya sa Kabuntagon, we love you. This is from Swainy. And also, Panimbaya sa Matamis nga adlaw ipapahulay nila Willie Gomez, Caparida o Ika Caparida. Uban sa anak nila nga si Inday, Michelle, Bebe Hazel o Baby Boy Ken Caparida, si Gigi Gababan Gomez o ilang anak si Dodong o Kaloy Gomez sa Baguntaas, Valencia. Daghang salamat, happy Sabbath. Yes. And also, good morning, last. To all my brothers and sisters, ilabi na gyud sa tanang host o listeners at televiewers sa Hope Channel, happy Sabbath. Panimbaya ako sa Panimbaya ko nila sa Lumon family, Viga family, Gomez family, Doctor family, Lacaraon family, Hermosa family, especially to my Oka family. Yes. Og ako yung panimbaya diha gikan gini kang Idil Kirante, great nako si Lordy Kirante, Adrian Kirante, si Junjun Rivera, si Kayla Estrella, si Charissa Kirante og sa tanan nga nagtan-aw karon. Og ako panimbaya diha sa Limon nagtan-aw siya karon. Good morning diha kanina. Happy birthday sa atong station manager yes, communication farm director Pastor Mamerto Gingging. Happy birthday. O sa tanang mag-birthday. Kuya
masabi sa Larda, happy birthday. Apple Mutya sa Larda, happy birthday po ninyo tanan. Yes, birthday ni Shonette. Happy birthday, Ayan, Shonette. Shonette, happy birthday. Happy birthday. Ni Ma'am Ma'am Biniga. Irene Binigag. Thank you kayo sa pag-invite. Oh, kang Toto Happy Lagunday. birthday. Nag-birthday po siya atong niagi. So, manganta na ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, ragin ko Napad makakanta isa og ka birthday greeting. Happy birthday, Ablong. Ablong. Happy birthday, Ablong. Happy birthday. Apil na ka Sino sa si kanta. Ablong? Sino si Leah. Ablong? Si Leah. Manghod ni Leah. Pag-umangkon ni Leah. Pag-umangkon. Okay, pag-umangkon. Yes, and also we would like to greet Bago family o Galit family, especially sa akong palangga nga nagsaulog silang natawhan nga si Glyza and Bago pod. Happy Sabat, happy birthday. Hello, good morning, happy Sabat panimbeha diha kang Brother Luzmiano, Lehes, Kakay Elson, B-Boy, Clyde, Dondon, Darling ug sa tanang Bayang SDA Church family. Good morning, happy Sabat. Happy Sabat. This is from Rosaline Bailado of Tagulwan. Good morning and happy Sabat sa tanan ug gipanimbay ako sa niining tak na sa Kabuntagon ang nagsaulog sa ilang adlaw natawhan nga sila Glyza yes kay last pa ni aton si Pico Glyza Torillo ug sa ilang og kang J Ford Irina Khalid. Happy birthday to both of you, to all yung nag-celebrate sa birthday. Happy birthday. Marites Kabaling and Resty Kabaling diya sa Upol. Good morning kaninyong tanan. Mga kaigalaan, dada ang kadasig og pagkamaghop sa tibuok simana. Tungod kay ang Ginoo magregaya siyang gasa kanimo sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunay kauban. Magkita kita sa sunod Sabado uban ang kalipay diri lamang sa Panibaya sa Kabuntagon. Ala sa atong mga BST Good nga morning. nag-train diha karon sa atong campsite. Good morning kaninyo tanan. Nagkaon ay nag-greet nila BST sa campsite. Hello diya sa See you Oswald and there. CDO. Hello, good morning, happy Sabado to all good staff luck. of Hope Channel Philippines. Matamis nga panimbaya sa usa ka adlaw ipapahulay ni Petpet. Mayet sinesa sa tablon sa akong mama nga si Mama Sel Gomez, Adit Gomez, Cuenca ug ilang husband nga si Anas Cuenca uban sa duha nila ka anak nga si Ana ug si Keke Cuenca. Ug usab sa timbayon sa maayong at timbayaong maayong adlaw diha kang BP Wilma Gomez Attorney Kagumbay. Diego. Hello.